Sige na, me! Jacket na po. Hi guys, good morning. Morning guys. Walay, ano to karon guys? May tubig. Kasi panisbis ko pag sayo ng sayo kung mata kay schedule sa mong tubig kay panisbis ko. Way agas. Iska schedule karon way agas. Kagubot ang mga tao sa kuan. Kagubot ang mga tao sa tubig guys. Nagpalit na yung mineral kahapon kaya medyo pang lungagi kuan. Nauga na kay akong talongan. Wala na bis-bis. Gana tong talong guys, uga. May mga bis-bis na. Sayo ko ng mata kay schedule sa tubig nyo. Manang-agas. May agas guys. Hawa na dia guys. Napasa ito. Pasunog din na niyalan. Kanyang tanuman nga ni sa kuan. Patula. Magandang tubig guys. May pagkakuan. Pakalangan. Sayong ng mata niya. Kaon man may agas. Kaya nga kung pamisbis ko apil sa durian. Kaya uga na ang yuta. Nakaulan pa man hinunod itong mga pila kaadlaw kay kusuki ulan. Nya. Uga naman ang yuta. Ang durian guys. Nagibulas lang ka pero walay buyer. Edisan na jagsin. Sayang kayong bunga sa ano, marag na nga dagdag. Nga dagdag. Nangawagan na nilabhan guys sa ito aning pambuklason dani kay pasinday kumuagas ng tubig karon manglabat ta. Sa basa hindi. Ano uga na. Panggawas ko na makita sa init. Si Alan ang tigamos pamahaw. Ang makita siya init guys. Ito pang hanger. Atong talong guys. Wala na niya kung itanong ito. Si Kamprag. Ibantayan niya ang sayote.
Dili didigapon sa hapon pero daghan na pud sagbot. Kana tagak kang kuan dahon sa marang. Piloono na na guys ako nang ipangkuha diha kay uga naman na siya. Piloono na na. Gatong ipanghanger gipagawas ko to para makita sa init. Kinaugar na siya sa hangin. Good morning. Paghikay na kay Lunes na. Sige na. Huy. Sige na. Kaligo na ka, mintas opas lang naligo ka. Hugas na siya plato guys. Kasi gamay na hugas daan kay tubig. Ang salan og sudan sa pamahaw guys. Tumpla kag kape guys. Magbalon ka? Balon mas mimi kay na may yang paborito nga hotdog. Yung ganisa. Noy. Salan ng kape ha? Yung ganisa. Kung ganito ito suriso ito. Pagkaligo na dito pagunan ka sa agas, nag-agas ng tubig mo. Sige na ba? Ha? Ay, ayos. Pagkaligo ka, wa ka naligo gahapon. Hindi mo kaligo. Naligo ba gahapon? Kaligo. Nay. Sige pa pahugas na ka. Brasin na yung til ha. Ayaw pa. Wala kayo ang mana ko. Basaan na yung sinin. Ayaw pa basaan. Sige na, pagkiki na. Oh. Narinig mga badyaw. Nablingon na. Yung ganisa. Ano ka sa gintari parang bayad sa buhos? Sige, sa kadlaw? Ay, sudan. Sudan ko na sa pamahaw o paniud ko. Umam sa kadlaw? Unya ka daon. Ha? Isi ba karon? 14 din magamuntag. At yun sa karoon, 12 pa ako nung 14 karoon. 13 karon. Birthday din ni Lingling karon guys. Sila lula, Noy. Ha? Yung mga ganita. Harapet. Yung ling. Yung nyatan, Lingling. Yung karang ling. Birthday din ni Lingling karon guys. Lunis lang karon. Lunis. Kasi layo og Sila ling, Nay. papaanta karon sa bakas lilin karon. Sobrang birthday to si Lingling. Ay, birthday. Marikuan lagi. Nay. Magtapatos ko. Oo, pang uniform karon. Kay Lunes. Ano, magtapatos ko? Pagbalon relo na. Ko di ka gabalon mura kag kuan. Bilasa lang niya. Kay, anak mo ba siya sa anak siya sa CEO. Wala si CEO, pero pagkagamit ko kung rin kabalon, 20 Anak lang sa gani. CEO. Gusto niya. Kung magbalon lugar ka, pila may mong gusto? Bay, kurita. Agpalit sa sudan, agpalit sa kanon, ka anak siya sa CEO. Pero magkabalo ka, papit ako sudan. Jis, ang ganong Jis, ang sudan para makabalo ka. 20 ra kung gamit. Ang ngayon ang sad, kaya pagkulitin din ni, agkao ka sa bahaw. Mura guys, nga di siya magbalon kay iyang paniud to. Iyang paniud to 20 ra daw. Jis kanon, Jis sudan. Naguli ko, agbalon ko kay fried chicken. Sige. Agbalon ko yung sudan ko at dug. Balon. Ano ko? Ha? Barisan ako isaw na.
Pag-ilis na rin ito ko. Hindi na. Pag-ilis sa sabang balay. Unya na pagkuhan. Kaya uniform ka. Isawd ang kuhan sa CR lang. Host lang. Wala ang tawil. Napatay. Hindi na napata. Karimigid. Kani guys, basta ping klase. Ayun mo umog. Kapag ko na to, oh. Kung mong iprito hapon doon, to kung taklo ba, no? Bulad. Dua ka mo kung paano tawil. Ay, taklo ba na ako sa res ko kaya hater. Tuyo ako ng dua ko para sa kubo. Sige na, sige na. Pag ready na mo. Sa kubag. Pangipang. Tama na mo, agi putol. Kaluto na si Alan guys. Oh. Na ito pang balay sa mong kwan. Ay ka pasuta ko to. Ay, nagsiyan. Kana. Yan sa kitar magkaon-kaon na. Ang ganisa lang kumarit. Ang ganisa may kumarit. Nini plaster mo. Ang ganisa may kumarit. Para atong kape guys. Aba na. Ano, latab-latab man eh. Tambok nga ba na? Aba na. Apa itong isda hapon. Giprito ni Alan. Gibutang nga ano harina mo nang wala nag-crispy. So nakaluto na to guys. Bahaw na. Sige na. Pamahaw na muna. Pamahaw na muna. Mga lang guys. Mga ta. Kani. Men. Ano sa sakto na pwede? Namay to yung butang na sulod. Aman to ah. Ay, siguro. Pagbutang sa tasa ang tuyo. May pila ko yung butang sa kabalunan. Nga. Nang ganisa. Isa. Isa? Ano yung mga? Isa. Kung. Tapos kabagaan na rin sa rito. Hindi ka magpamahaw nga. Isa na? Gamay ko sa gabi. Isa ka to isa nang ganisa? Walay luwag. Nay? Ha? Walay luwag. Siyang luwag. Ako na ibutang sa kadun na nading. Basta na sa kuna diha. Nay! Wa sayon nila. Nay! Sa first phone. Sa. Oo lang. Nalo, di tatayo. Ako na kung kalagi sa mikan on sa plat balunan. Lapo pa sa kuan. Nay! Di ako namukan on. Ha? Ay sa imong kanon. Wala na ng klase Merkules, Wibes. Nagsayawa ka pero sa klase. Ano ang siguro sa salading? Ano kayong ganito na? Unsa? Ano kayong ganito? Longganisa lagi. Ikaw ang luto day. Ano ganito na? Hindi ko longganisa sa riso na. Ang seryoso. Hindi ko kaya ba? Magkita na ako na. Hindi ko na po na. Ami mo balunan din. Gumaya na. Gumaya na. Aman imong tubig. Ako
magkaon na eh. Lalo lang. Sa tuwing bigla lalayo. Pagsisayo pa niya lang. Kasi mo to siguro kag sayo pa. Mo ba di mo balunan din? Asa kontak ko lang ang relona. Naman ako ikita. Hotdog. Ayun kanita. 5-0. Diretso guys. Niyak dugo. Katasakod naman. Sibog di. Pagdali na, biyaan ikanila ron. Baklay kay ikaw Reza. Naot ka guys, magas pang tubig. Yummy. Thank you guys.